auhag nga katong naa pa sa usod dito. Nga sulod, so we can start we start our service. Before we start our service, of course, I encourage everyone to please stand up and let's start our service with a prayer. So let us pray. Heavenly Father, salamat o Lord God sa karong buntaga, nim gihatag ka namo karon. Salamat o Lord nga imo kami gihatagag higayon nga kami o Lord God maka-gather together here o Lord God to praise and worship you this morning o Lord. I pray, Abba Father, that your presence will descend upon us today as we soak into your presence, O Lord God, as we sing and dance, O Lord, before you. I pray, O Lord God, nga ikaw, O Lord God, magahatag ka namo og kusog. Ikaw, O Lord God, maga-fill up our hearts, O Lord God, Amen. as we worship you this morning, O Lord. And I pray that as we worship you, O Lord, all the things that we are burdening us, O Lord God, will be cast aside and we lay it down before you, O Lord God. Lord, I pray that you will fill up these chairs, O Lord God, with people who are thirsty and longing for your word, O Lord God. I pray that this will be filled with people and you will use us, O Lord God, to be those instruments in bringing them in here, O Lord God. And I pray, Abba Father, that there will be wonders, signs, and miracles, O Lord God, working in the lives of every man and woman who are here and as well to those who are watching live, O Lord God. I pray that your presence will be upon them as well, O God. Bless every satellite churches this morning, O Lord God. I pray that you will be with all our pastoral staffs, O Lord God, who will be of use di kanimo karong buntaga, O Lord God. I pray that you will use them mightily as they share the gospel this morning, O Lord God. We just want to bring all the honor and glory before you, Lord. In the mighty name of Jesus we pray. Amen! Woo! Maayong buntag, Pisigo! Maayong buntag sa tanan! Okay, lingian doon yung tapan yung maayong buntag igsuon. Guwapa o guwapo kay kakarong adlawa. Among giawhag even sa katong mga igsuonan namo nga uban sa mong panagsimbahon karong adlaw via live stream. I want you all guys to also stand up and enjoy the presence of God because this is the day that the Lord has made. Karong nga adlaw nga maabli ang mga pultahan king harian sa iyang mga blessings. Are we ready to worship Him today? Sa Diyos, karon ng adlaw sa patay kong pagsimba, ibayaw ang atong kamon. Mulukso, musayaw, masingit o maghugyaw, panaan, dalay ko ng Diyos. Karon ang adlaw, karon ang adlaw sa Diyos. Sa patay ko't pagsimba, ibayaw ang atong kamon. Mulukso, masayaw, masigit o maghugyaw, malaan, dalaygon ang Diyos. Dalaygon ko ikaw, o Diyos na aming kamahalan. Magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahanturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdayon kong pagsimba, ibayaw ang atong kamon. mulokso mga igsoon! Mulukso, musayaw, musingit o maghugyaw, malaan, kamahanan ng Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagday kong pagsimba, ibayaw ang atong kamon. Mulukso, musayaw, musingit
katapusan. Daingon ko ikaw, o Diyos nga labing ganghanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos naway kausaban, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Daigon ko ikaw, sa way katapusan. Pagpakatubang ang Diyos, my son. Pagasimbahon atong kantahon. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. O Diyos, pagasimbahon ka. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Ang Diyos nga nabuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa tanang may kinabuhi. Aron nga magaday sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga tanghanan, pagasimbahon ka. Pag-awitan ka, O Diyos. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nabuhat sa tanang may kinabuhi. Aron magagaday sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Yes, Lord. Pag-awitan. Diyos nga tanghanan, pagasimbahon ka. Tapos ka sa talang pagkain, O Diyos. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga tanghanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Atong iduol atong mga kaugalingon, mga igsoon na nagpaubos, na niila sa atong makasasala, kung gugmara sa Ginoo mo'y makaluwas sa ato siya lamang. Ug takos siya sa tanang pagdayig, takos siya sa tanang pagsayaw. Amen mo to mo ana. Amen. Atong ipagawa sa atong pinaka kusog na pagkanta. Tuol kami kanimo, Amahan.
pagpaubos sa among kaugalingon. Nagatuol kami kanimo, Amahan. Uman sa pagpataas sa among mga panay, magasingit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw. Ang ngalan mo, ikaw mayaw, magasingit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw. Ang ngalan mo, ikaw mayaw, Jesus. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Magkaduol kami kanimo, Amahan. Uban sa pagpaubos sa among kaugalingon. Magatuol kami kanimo, Amahan. Uman sa pagpataas sa among mga panay, magasingit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw. Ang ngalan mo, ikaw mayaw, magasingit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw. Ang ngalan mo, ikaw mayaw, magasingit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw. Ang ngalan mo, ikaw mayaw, magasingit, mag-aawit sa pagmaya, magadaig, magalukso, magasayaw. Ang ngalan mo, ikaw mayaw, Jesus. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka, Jesus. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka, Jesus. Pagadaygon ka. Atong awitan, pagadaygon ka, Jesus. Pagadaygon ka. Atong iisa, atong mga kamot, igsuon. Ato lang ibayaw, usara jud kapangan. Karong buntaga, usara jud kapangan sa matag adlaw, usara jud kapangan sa atong tibuok kinabuhi. Ang pangan ra jud ni Jesus. Ato siyang awitan. Jesus, pagadaygon ka, pagadaygon ka. Pagadaygon ka, pagadaygon ka, pagadaygon ka, Jesus. Sa mong gibayaw
Dayon ta diha sa presensya sa tumbuhing Dios. Nindot kayo nga higayon nagihatag kanato karon nga kita we can just cry out, we just can sing out to our living God this morning. So I know sa usa ka nato natay mga kaugalingong mga gipangdala nga kabugaton. So I encourage each and every one of you, if you have those burdens carrying right now, I encourage you to cast your cares upon the Lord. And I encourage as well for you to be able to come front, and as well our first gen and our pastoral staff are willing and ready to pray for each and every one of you. We are here for each other. We are built to help one another. And I just encourage everyone to just be filled this morning as we enjoy the presence of our God this morning. Amen. Thank you, Lord God. We worship you, God. Oh, Lord. Kus ka sa Takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Tanang santos o anghel, nagayog po kanimo. Ang tanang katakuan, nagahalad kanimo. O nagingon, takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, imimo ang imaya. Tanang santos o anghel, nagayog po kanimo. Oh, ang tanang kadakuan, nagahalad kanimo. Oh, nagingon, takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Ang Luzon, Visayas ug Mindanao, magayog po
sa tanan. Ikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, O Diyos. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, O Diyos. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, O Diyos. Let's worship God with our own language. Oh, ra, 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 yeah. Oh, ra, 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 yeah. Lord, way sama ni mo, Lord. Oh, Diyos, ra, ra, yeah. Ah, oh, shikara, ra, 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 re, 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 re. Horo, shikara, ra, de, be, re, de, re, re, de, re, re, ra, ka, ra, ra. Oh Lord, we worship you, Lord God. Walay lain, way sama ka ni mo, Lord God. Angay ka na mo himayaon, angay ka na mo bayawon, O Lord God. Kitungod ka ni mo, Lord God. Kami kanunay na ay kusog, O Lord God. Ikaw nagahatag ka na mo kusog each and every day sa mong kinabuhi, O Lord God. Kung wala ka diri ka na mo, Lord God, we don't know if we will be here still tomorrow, O Lord God. Inala ka kamaayo, inala ka kagamhanan, O Lord God. Muna angay ka na mo, O Lord God. I-praise and worship ka nung kabuntaga, O Lord God. Oh, Diyos, takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, ikan kanimo ang tanan, ikan kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Tanan, kanimo ang himaya. Urare,
Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidungan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagbuna ning kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo sandaran. Pasidungan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwag. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Shiyararararabababababa, hurararabakatata, shiyararararamakeya. Come on, church. Ablihan ato ang mga baba o ato ang pasalamatan ng ato ang Ginoo, Lord. Pinaagi sa ato ang mga praises and worship sa iyaha. Shiyarararararamakeya, hururuboko shakatata, shiyararararamakeya. Diyos samahan, makagagahom sa tanan. Ikaw, Lord, ang Ginoo ni Jacob, Ginoo ni
Isaac o Ginoo ni Abraham. Lord, nagapasalamat kami kanimo, Father God, sa imuhang gugma nga ri kanamo, Lord, sa imuhang pagkamatinud-anon, Father God, sa imuhang pagpasaylo, O Lord. Walay rason nga dili kanamo pasalamatan, Father God. Imuha, Lord, ang tanan. Ikaw lamang, Lord, ang angay nga simbahon. Ikaw lamang, God, ang angay nga pasalamatan. Ikaw lamang, Lord, ang amo ang angay nga tagaan sa amo ang tanang mga kusog, sa amo ang tanan nga serbisyo, Father God, sa amo ang kasing-kasing, O Lord. Salamat, Ginoo, kay ikaw, Lord, dili mausab. You are the same yesterday, today, and for always, O God. And your love for each one of us, O Lord, will continue to prevail, O God. Bisan pa, Lord, sa amo ang mga kasaypanan, Father God. Lord, ikaw mapasayloon, Father God. Salamat, Ginoo, nga every day, Father God, every day we awaken, Lord, your mercy is new every morning, O God. We give you praise, honor, and glory in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Amen. Good morning, Praise Cathedral. Abi-abiha ang inyuhang tapad ug ingna siya igsoon. Grasya sa Ginoo nga anaa ka diri karon. Maka lingkod na ta. Let us welcome Pastor Centino. Come on, let's give Jesus a round of applause. Lego ng Ginoong Diyos, amen. Again, natagig pa yung imong tapat, ingna sa sunod. Kung andam ka masinugtanon, makakaon ka mo dili mo matuo. Patyon ka mo pinaagi sa espada, ako ang Ginoo mao'y nagsulti. Ang konteksto mao nga si Isaias nagdala og mensahe sa paghinulsol sa nasod sa Israel. Ug klaro ang iyang gibuhat. Klaro ang mensahe sa Ginoo. Duha lang ang imong pilian. Mahimo ba kang matinumanon, mutuo sa Ginoo, o ikaw ang tao nga mahimong masinupakon. Ingon ang Biblia, kung andam ka mong magmasinugtanon, matinumanon, makakaon ka mo sa mga maayong abot sa yuta. So ang atong pagkaon o atong matawag pag-enjoy sa mga maayong abot sa yuta, magbasi kini sa atong pagkamatinumanon. Di man ta pasagdan sa Ginoo bisan unsa pang panghitabo. Bisan pagwa pa ta kahibalo, wa ta kasinati o alamag sa mga sitwasyon, ang Dios nagpabilin nga muamuma kanato. Bisag wa kay kasinatian sa unsay mga sumulunod nga angay nga pagabuhaton, ang Dios matinud-anon. Ang sulti raman niya, igsuon simple lang, kung willing ka, kung ganahan gyud ka nga magmatinumanon sa Ginoo, makakaon ka sa pinakahingpit nga abot sa yuta. Sa in English, ingon dito, if you are willing and obedient, you will eat the best from the land. So anaa ka nato ang pagpili, matinumanon o masinupakon. Ingon ng Dios, dili ko mamugos, apan akong iklaro ang imong pagapilian. Kung gusto ka nga makakaon sa pinakamaayong abot sa yuta, mao kini ang pagabuhaton, ang pagkamatinumanon. Apan kung musupa ka, imo pud ng pagpili ug dili ka pugngan sa Ginoo. Ug tungod ni ana, pagdasig sa Dios kanato nga kita angayang muhuna-huna sa atong lakang, sa atong mga panubagon, sa atong mga pagsulti, nakapahimuot bata ug nagmatinumanon batas Ginoo. Kay kaning atong kasing-kasing no o mga emosyon usahay, maora ba ni magda sa ato sa pagkamasinupakon,
Mao na nga angay natong kontrolon unsay may mogawas sa atong pamaba kay ingon ng Biblia ang kapunuan sa imong kasing-kasing mupagawas ang naa sa sulod niini paaga sa imong pamaba. So atong bantayan. O kung magmatinumanon ta ang saad sa Dios makakaon kita sa pinakamaayong abot sa yuta. Ug tanang gustong mukaon sa pinakamaayong abot sa yuta musultiyon. Apan kung gusto kang masinupakon, ganahan kang ipamatuod nga mas maayo, mas hingpit, o mas tarong kang munahuna kaysa sa Dios, kay ang Ginoo karaan na, o ikaw na karon 21st century, na ana nimo igsuon kay wa gyud na usab ang pagtuyok sa kalibutan sumala sa pulong sa Dios. So atong iandam ang atong pag-uli, pasalamat sa Ginoo sa iyang ikapulo, ug ang atong pagtanom og binhi. Gitawag na nato nga bini tungod kay mo may tudo sa Biblia nga ang pagpananom sa iyang gingharian sama sa usa ka binhi nga muhatag kanato og pag-ani. Ana atay makuha, ana atay mahuna-hunaan, ana atay pagpadayag sa Ginoo sa mga anihunon nga iandam sa Dios paagi sa pagkamatinumanon. Usa ta mo hatay nagpasalamat ko sa Ginoo si pastora atong Biyernes na igo og usa ka aksidente. Nakatulog siya sa pag-drive. So, kinya niyo, giputos sa namon sa sakyanan para dili kaayo mahugaw kay perting gubaa ang atubangan. Pero salamat sa Ginoo kay luwas siya, pisikal. Wala siya ingon nga na unsa ang iyang panglawas. Of course, na ami tulubagon kay duha man kasakyanan ang murag, di lay murag kanang perting igua ang una katong atubangan ug ang sa likod na atrasan gyud bisag nakapreno tungod sa kakusog sa impact. O salamat sa Dios kay naay Ginoo nga atong masangpit. Amen. Salamat gid sa Ginoo. Okay, manindog ta igsoon atong idol sa pag-ampo ang atong pag-uli. Pasalamat sa pagkamatinud-anon sa atong buhi nga Dios. Amahan, nagpasalamat kami nga wala kay paglubad, nagmatinud-anon ka, wala ka gyud nagpasagad sa among kahimtang. Anaa ka sa tanang panahon. O karon Ginoo sa among pag-uli sa imong ikapulo ug pagpasalamat sa imong pagkamatinud-anon, anaa kami nadawat tungod sa imong grasya. O karon makapananumpod kami og binhi aron sa panahon nga kami manginahanglan, anaa kami maani. Dawata Ginoong Dios ang among pagpasalamat ug paghatag pasidungog diha kanimo paagi sa imong ikapu ug among pagpananom sa among mga binhi sa ngalan ni Jesus. Ug tanan musultiog, amen. Mudayi kas Ginoo sa paghatag igsuon. Go? Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless. White light
Salamat. Atong pakpakan ka sa pa ang dynamic duo. Si Batman o si Batman. Kay si Robin, niwang man niya. Pareho naman silang nanambok. Pareho silang Batman. Dahil ko ng Ginoo. We thank God for His goodness. Amen. Atong ablihan ng atong mga Biblia sa libro sa Roma 12, atong tanawon sa versikulo 2. Roma 12, versikulo 2. Kung nakita na, sulti kog amen. Atong basahon. Roma 12, versikulo 2. Tungod niini, sayo. I'm looking at Matthew 28, sorry. Balik. Okay. Roma 12, 2. Okay? Ako sang pangitaon kamay, nawala siya. Versikulo 2, nagsulti ang Roma, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit, ug makapahimuot diha kaniya. Amahan, panalangin ang imong pulong, muduol kami nagpaubos, og uhaw naning kamot nga makadungog sa imong tingog, og pagtudlo aron kami magiyahan sa among mga lakang. Buhi ka nga Dios, ikaw nahibalo sa among mga kasing-kasing, ang mga kasamok nga moabot sa hunahuna, anaa ka, aron muhatag og kalinaw. Panalangin ang imong pung sa mga taong makadungog, sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og akong basahin balik igsuno, padayon ta magdasig kaninyo, mukuha mog notes aron dili ninyo hingkalimtan ang pulong sa Dios, kay ang unang malimtan igsuon ang mga pung sa Ginoo sa panahon nga kinahanglanon ninimo, ug aron naa po kay masugyot sa imong nga higala nga imong nakatunan sa pagtambong sa panimbahon ug pagpaminaw sa iyang pulong. Akong balikon pagbasa sa versikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna. Ang buot pasabot, naghiuyon kita karon sa pamatasan ni ining panahuna. Dili na ni pangutana kung naghiuyon baka. Giklaro sa Biblia, kaning panahuna, naghatag kanato og pinasahi og lahi nga panghuna-huna supak sa pulong sa Ginoo. Muna ang iyang sulti nga angayang kitang dili mo pahiuyon aning mga pamatasan. Apan ingon siya, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Unsay bag-ohon igsuon? So ang atong panghuna-huna nagdakini sa atong klase sa pamatasan. Ang atong panghuna-huna maoy pinakaugat, pinakapunuan nganong ing ana kita mubalitok og mga salita, mulitok og mga pinulungan, og mubuhat sa mga butang nga atong gipamuhat. Ang atong alimpatakan maoy naghatag kanato anang mga pamatasan. Ug ang kadaghanan sa ato ingon ng Biblia nakuha ni nato sa kalibutanon nga pamatasan, o gisulti sa Biblia nga ang pamatasan ni ining panahuna. Dili sakto sa kabubuton sa Ginoo, kay kung maghunahuna kuno ka og tarong, imo usang usbo ng imong hunahuna pinaagi sa balaang espiritu sa iyang pung, dina pa kuno nato masayran kung unsay maayo, hingpit ug makapahimuot sa Dios. So kung karon wala ka pa nagpausab sa imong hunahuna, lisod ka nga mosabot kung unsay gisulti sa Biblia nga maayo, hingpit ug makapahimuot sa Ginoo. Kay ang makapahimuot, ang hingpit ug maayo sa imong hunahuna, mauman ang pamatasan nining kalibutana.
But pasabot, magunahon na ka sa imong kaugalingong katagbawan, magunahon na ka sa kaugalingong nimong paningkamot, bisan makaligis na ka sa laing katungod sa laing tao. Kaya ang imo lang gihuna-huna, ang imo lang kaugalingon. So karong adlaw igsuon, magpadayon kita sa atong pagtuon og tuki sa pulong sa Ginoo og atong ligunon ang atong kasinatian sa atong pangutok. Daghan kong gitun-an ron igsuon, no? Daghan kong gipaminaw, namati, gitun-an sa pulong sa Dios. Unya, bugat kining panghuna-huna. Tungod magud siguro sa pagsaka sa gasolina, pag-us-usaka, hasta ang mga palaliton, nagsigi pud kini og saka. Ang asukal dito sa Manila, 108 sa usa ka tindahan ang puti. Ya, may na lang sa ato diliing ana, pero dili nagyud kini matawag nga normal nga kahimtang. Pero salamat sa Ginoo kay bisag unsa pa pagsaka, pag-us-us sa mga butang, wala og dili mausab ang atong Ginoo. Amen. Muatiman, muamuma og sige siyang muhatag og pagtagbo kanato. And that is why lami kaayo nga paminawon nga bisan unsa pang kasagmuyo nga mahimong mahitabo sa kalibutan, anaatas mga kamot sa Ginoo. Amen? Kusog pud gamay jutay igsoon bi. Malipay bata nga ang Dios nag-amuma kanato? Amen. Daygon ang Ginoo. Si Pastora karon naa sa Iligan, nagselebrar sila sa ikasiyam nga anibersaryo sa atong igsuong simbahan ngadto sa Iligan. Salamat sa Dios. Kuyog niya si Pastora Chanel, silang duha, kay kanibitaw naa nakapadung senyor, dili naman ka mahimong maglakaw-lakaw, mag-inusara. Kinahanglan naa na kay assistant. naa na kay kuyog-kuyog para dili makalimtan ang angay dili makalimtan. So nagpasalamat ta sa proteksyon ni Pastora ug bisan pa sa pagpanlihok nga pagabuhaton karong adlaw sa Dios sa atong taliwala ug didto sa Iligan. Naatay mga sabtunon atay gitawag nga spiritual laws ug naatay gitawag nga natural laws. Ang mga espirituhanong balaod ug mga natural nga balaod. Ang espiritual ug ang natural pareho kining gibuhat sa Dios. Ang kamaayo lang nga kita nga naas Ginoo, dili kita maalkanse pag-abot sa espirituhanong mga balaod nun tungod tay nagbasa kita sa pulong sa Dios ug tungod kay naa kitay makita nga giyas sa Ginoo paagi sa iyang pong. Og bahin ni ana, nagpasalamat kita sa Ginoo nga bisan naay atong matawag nga advantage ang Kristohanon sa spiritual laws, nakasabot pud kita sa gitawag nga mga natural laws o mga balaod nga anaa sa atong tawhanon or kalibutanon nga kahimtang sama sa law of gravity nga nagtudlo ang tanang musaka muna o gayud kay naay gitawag nga pull of gravity ang pagbitad pabalik dina sa yuta pag-abot sa mga pisikal nga imong iitsa. Naay mga natural nga balaod nga kung dili ka matulog sa tulo ka adlaw ug wa kay pahulay, naay mga mahitabo sa imong lawas nga dili manormal ang imong pagbati ug naa sila i-iniksyon nimo para makatuga ug mabalik sa normal ang sistema sa imong panglawas. Kaning mga simpleng mga balaod kung imog yung tukion, maoy nagda sa atong kadaadlaw nga pagpanlihok. Timan ino, naay gitawag tang predictability. Ang pagka-mahinungdanon sa mga panghitabo sa kalibutan, naay predictability. Kung naay pag-uwa, naay pagbaha. Kung wala kay gitawag nga klaro nga pamaagi kung asa dadoon ang tubig sa uwan. Kung naay tig-init, naay mga gitawag natong heat wave nga kung dili ka makapanganda mahimo pug makasakit, makahatag nimog balatian tungod kay dili man kini normal. So kani naay mga predictability nga atong matawag na kung ing-ana, ing-ani. Kung ing-ani may tabo, maing-ana. Because the Lord does not want us to be ignorant. Dili ganahan ang Dios nga mahimutang mga away nada, way kalibutan aning mga butana. Karong buntag tungod lagi sa panghitabo sa pagtaas so naay mga tao nga murag lami lang sa mga Pilipino no in general
Bisag unsa pa'y mahitabo, magawan gyapon og joke. Bisag unsa pa kalisod, jokean lang gyapon. Kitahay kato nabasa na ako sa Facebook, ingon nga ako dili man ko mo pakita og litrato sa akong mga naadtuan, hilabihan sa mga mahalong mga butang. Pero karon ako nagyong ipakita kung asa ko ningadto para masayod mong tanan. Ningadto siya sa gasolinahan. Nagpatubil. Himuon lang nato bitaw nga kataw-anan aron dili kaayo bugat. Og lami paminawon nga ang Pilipino gitawag ta sa in English nga resilient, a kind of citizens. Dali tang maka-adjust mo nang usahay sa sobra natong dali pag-adjust, di na ta mo balik sa atong suga nga patay palong. Maglibog na ko asa kumutan-aw kay palong-palong. Kung kinsa may naghawid palihog igsuon, hapit na kong mawala diri sa atubangan. So ang Dios naghatag kanatog mga balaod nga natural ug espirituhanon nga mga balaod nun nga magdaha kanato sa gitawag nga predictability or unsay angay nga mahitabo kung tungod kay imo maning gibuhat. Sama sa atong gibasa si Isaias 1:19, kung magmasinugtanon ka, makakaon ka sa pinaka maayong abot sa yuta. Apan kung mahimo kang masinupakon, makakaplag kag pagkahibulag sa Dios o pagkamatay. Kaya ang pagkamatay, sabot ana kay pagkahibulag man sa either spirito or physical o pagkahibulag sa unsa man ang kahimtang. So, maoy ipaabot sa Ginoo dinhi kanato. Karong adlaw atong tan-awon ug tukion ang balaod sa panghunahuna, the law of the mind. Na-interes ko kaayo niini kay akong nasabtan sa hinay-hinay nga pagtuki igsuon nga ang imong panghunahuna maoy pinakapunuan nganong ing anak ka. Maayong kahimtang, daotang kahimtang, malipayong tao, daotan ang panghunahuna. All of that goes down to your mind, ang imong panghunahuna. So naay gitawag nga fundamental law o gitawag nga basihanan sa balaod sa Dios nga atong angay sabton bahin sa atong pangutok. Ingon sa Roma 12:2 nga angay tang dili mo pahiuyon aning panahon nga pangunahuna apan magpausab kita paagi sa tudlo sa pulong sa Dios aron kuno kita makasabot unsay maayo hingpit ug kabubuton diha sa Ginoo. So atong balikan kang ang balaod sa pangutok or law of the mind has got to do with what the Bible said. Unsa may sulti sa pulong sa Dios sa panultihon 23:7 ngadto sa King James Version sa in English, ingon dito, for as he thinketh in his heart, so is he. Sa iyang pagunahuna sa usa ka tawo sa iyang kasing-kasing mao kana siya. Tungod kay gisulti man is Ginoo nga ing ani, nagpasabot ang Dios nga kung unsa ka nga pagkatao tungod na sa imong pangutok. If you are a foolish person, kung buang-buangon ka nga tao, tungod na sa imong pangutok. Kung tarong ka nga tao, tungod pud na sa imong pangutok. Ang atong paghunahuna sa atong kasing-kasing mao kuno kita. There is no going around it. Wala kay laing marason nga dili man komedya man tong ako. Bisan pa na komedya gikan gihapon na sa imong panghuna-una. Now, kung gusto natong lantawon tungod sa aning gitawag nga poverty attack nga gihabuat sa yawa nga pang-atake sa mga atong kanasuran o tibuok kalibutan tungod aning gira sa Ukraine ug Russia ug hatag aning gitawag nga inflation rate, no, ang pagsaka sa presyos mga mugas, ang piso nimo murag gamay na lay mapalit ug padayon pa na sa taliabot. Napagili usa ka prediction nga ang dollar kuno mupirti kunong kusuga nga moabot sa 68 kutob 70. So but pasabot kung wa pa mo nag-export o nag-export business, hunahuna na mo export. Ayaw ninyo tanawa nga lisod, tanawa ninyo naay oportunidad ani. Pangutok man na. Would you look at it as an attack or you will look at it as an opportunity? Naibaw nato no katubitong sign sa Chinese nga danger, ang pikas ni ana but pasabot oportunidad.
Will you look at what's going on as an attack over your life, or you will look at it as an opportunity to rise and be above the condition where you are in? So ingon ang Biblia, kung giunsa nimo paghunahon nas kasing-kasing mauka, ing naimong tapad, maugyog ka. So kung ikaw nagpabilin sa kapobrehon, kay ing anak ka muna huna. Kung dugay na kang nagpuyo ning kalibutanan, dugay na kang kabus, ug nagpabiling kas kakabus, tungod kay mauka muna huna. Pastor, nanduot baka pastor, wala. Nagtudlo ta, nga atong masabtan, nga ang atong hunahuna, nagduma sa atong lihok. So kung atong pangunahuna, dili nato i-check, dili nato hagiton sa sakto nga pangutok, magpabilin tas kapobrehon. Kay maumay atong komportable nga pangutok. Mauna nga naatay mga pagtulunan nga angay natong isipon ug tarong aron mausab ang atong pangutok. Kay kun di gid mo sa bigsuon, kung unsa ka karon, maulang gihapon ang imong kahimtang bisag pila ka panahon pa ang mga but o mga gi. Daghang kong gitan-aw pod nga mga libro, mga tao nga atong matawag nga dato, mga puno sa mga patigayon, lahi sila mo nahuna. Sama sa mga suga, kanang paong, dili sila anak. Sila consistent yun silang muna-huna. Dili sila magpada sa mga panghitabo, apan kung maay mahitabo, naa sila'y paagi nga himuon sa ilang kaugalingon ang pagkuha sa mas maayo nga resulta bisan unsa pa ang mga mahitabo. So ang unang gihatag sa Dios kanato igsuon nga milagro, no, mao ang milagro sa atong pangutok. Did you know that our mind can change? Like this light, musiga mawala, musiga mawala. And because light changes, it can also change the way you think. Di ba atong nahibaw nga ingon sa Biblia nga ang gingharian sa Ginoo naglihok paagi sa kahayag. Ang kahayag nagbuot pasabot kaalam, kahibalo ug panabot. So kung wala kay kahayag sa Ginoo, lisod kang musabot sa mga butang nga gustong ipamugna sa Ginoo diha kanato. Muna nga ang pulong sa Dios kahayag ni. Makabasa ka, makasabot ka sa pulong sa Ginoo, mutangtang nis kangit-ngit sa imong pangunahuna. Ug tungod kay imong nasabtan ang kahayag sa Dios, ang kangit-ngit nga nag-alirong aron ka magpabilin sa dautan, mawagtang gyud na tungod kay naa na may kahayag. Kay kung ang kahayag mo tunga, ang tanang kangit-ngit mawala. Apan ang kahayag nga atong gisultian, mao ang kasanatian nganha sa pulong sa Ginoo. So, kung ngadto ta sa pangunahuna nga kalisdanan, tanang klaseng estado sa kahimtang, sama sa pagkadato, kapobrehon, taliwala lang, nagdepende giyud ka na sa atong pangutok. There's always a requisite level of belief system na atay gitawag nga klase nga imong gituhuan. Mauna ang nagduma nimo anang dapita kung ikaw ang tao nga wala na sa kalisdanan, tungod kay naa kay pangutok nga naimong nasabtan unsaon kana. O kung nagpabiling kas kalisdanan, tungod kay ing-ana ang imong pangunahuna, sugod pa lamang gyud mo nang wa gyud ka mawagtang anak. Now, ako giniginahinay no kay igsuon naa ra gyud ni diri. Naas atong alimpatakan. Mo nang ang Biblia nagtudlo, dili ta muhiuyon sa pangunahuna ning atong panahon. Ug tanang nakasabot mosulti og. So naay klase sa pangunahuna nga magdala kanimo sa bahandi, naay klase sa mga pangunahuna nga dadun ka sa kapobrehon, ug naapoy mga rason nganong nagpabilin ka sa kapobrehon o matangtang ka sa kapobrehon. Tanan ka na naa sa imong pangutok. Unang lisod kaayo ipasabot nga mahimong mausab imong kahimtang tungod kay ang pangutok ang atong banggaon. Kapila ta nag-ingon sa usa sa mga tao nga kayang usbon sa Ginoo ang imong kahimtang karon, moingon lisod. Pobre ming na tao, pobre ming mga matay. Kay ngano man pangutok. That is what they believe. That is how they think. And because that is how they think, that is what they will be experiencing. Now,
Nganong makaingon pa sa kapastor nga maugid na ang pamaagi sa atong gitawag nga milagros Ginoo sa pangutok. Tungod kay giklaro sa Biblia nga makita nimo unsay klase kang hunahuna nga naa nimo paagi sa imong kahimtang nga nagsunod-sunod nimo. For example, ingon sa Marcos 16 ngadto sa 17-18. Mark 16:17-18 ingon ng Biblia, ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Ug mao kini ang unsa igsuon? Timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan manghingilin silag mga yawa o manulti silag lain-laing sinultihan, makakupot silag mga halas o kung makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapyon nila ang ilang mga kamot ngadto sa masakiton o mga ayo sila. Now, ang gipakita sa Marcos 16:17-18, ang mga timaan nga nagsunod sa magtutuo, kung mituo ka sa Ginoo nga makaayo, ang tanang iyang ampuan mga maayo. Kung nagtuo siya sa Dios nga proteksyonan siya, sama sa gisulti sa Biblia, makainom siya sa wasan na ibaw maka lason di ay niya, maproteksyonan siya sa Ginoo. Tungod kay naa siya'y kasinatian sa pangutok nga iyahas Ginoo nga nagsulti anang mga butanga. Ang sulti dito igsuon, mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Kung unsay nagsunod-sunod nimo, maunay klase sa imong pagtuo. Kay tanan man ta na ay pagtuo o gituhuan, una atay tuo-tuo, ug wala-wala, maunay nagdaka nato sa atong kahimtang karon. Susabta pag-ayo. Kung ang nagsunod-sunod nimo kapobrehon, tungod na sa imong pangutok nga kapobrehon. Kung ang nagsunod-sunod nimo puro lalis og away, tungod na sa pangutok nimo nga ikaw ray sakto tanan sila sayo. Kung ang imong pangutok nagtudlo kanimo nga makasabot ka sa mga panghitabo, makakita pug ka nga malinawon ang agi sa imong mga panghitabo. Butangan siguro ninyo ABR ang sugabe kay muraga. Hapit na ko malibat, pero hapit pa, dili pa libat. Salamat sa Ginoo. Nagwala-wala in town. So, and these signs, in English ba, and these signs shall follow them that believe. So, tungod kay naatay mga pagtuo-tuo, ato gyud nan sabton, nga ang atong gituhuan, tuo-tuo man na, tinuod man na, o di man na tinuod, basta imo nang gituhuan, maunay magsunod-sunod nimo. Mo na unsa igsuon? Kana bitaw sige kang maninguha og makauyab pero di gyud ka makauyab tungod na sa imong utok. Na manguyag na pud ko di na pud kusugton ani. Aw sakto gyud ka. Mga apply kog trabaho di gyud ko madawat. Sakto gyud ka. Di na lang ko mga apply kay basig daghang kayong aplikante. Sakto gyud ka. So ikaw ang muduma sa klase nga musunod-sunod sa imong kinabuhi. And these signs will follow them that believe. So, unsa may imong gituan nga nagsunod-sunod nimo? Nagtuo ba ka nga disgrasyada ka nga pagkatao? Puro ka sayop? Maunay magsunod-sunod nimo. Kung nagtuo ka nga maayo o gitarong imong kinabuhi, maura pud na magsunod-sunod nimo. Kaya ang imong utok mag-usab sa imong kahimtang. Naay abilidad ang imong gituhuan nga muatraka sa mga pisikal nga butang. That is what the Bible is simply saying. That these are the signs that follow them that believe. Kung imo nang gituhuan, maunay mo sunod-sunod nimo. So igsuon usbo nato. Kung nahibaw ta nga nagsunod-sunod nato dautan, atong usbon ang atong alimpatakan. Pamaagi sa atong pagpangisip o sa atong paghuna-huna. Kay mauni ang nag-attract, mauni ang nag-imbitar sa mga pisikal nga himtang tungod kay mao ang imong gihuna-huna. Mo nang pagabot sa Roma 12:2 ingon siya ang ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ning panahona, ipabago noon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna. Ipabago paagi sa unsa kuno igsoon? Atong balikan, klaruhon nato. Nganong sige mo glalis? Kay imong utok ing ana mo na huna. Ako'y sakto, ako'y sakto.
Igsuon kung sige kang sakto, di ka kainom og sakto. Kay gamay ra kay ng sakto. Pero kung imong usbon ang imong pangutok, di na ka mainom sakto, tubig nga walay asukal, lami kay na. Wala pa'y shortage. Pero pag humagpaniyo ito, maglami, yun na siya naapanagsa. Mayong buntag. Amen. So, ingon ang Biblia, nganong ingana ang balaod sa panghunahuna? Kaya ingon man gud ang Ginoo, sa paghunahuna sa kasing-kasing sa tao, mausiya. Ang imong klaseng paghunahuna, maoy mo imbitar mo, attract sa mga butang nga pisikal, nga mutugpa sa imong tugkaran, tungod sa imong panghuna-huna. So, kung ingana ang kahimtang atong tanawon sa negatibo, lisod ang panahon, di ta kapalit ani, di na ta kasuroy ani, di ta kabot ana, usba ang atong hunahuna. Pastor, mao mo gini kamatuoran, daghang kamatuoran nga dili iyahas Ginoo. Naay mga kamatuoran nga iyahas sa Dios nga imong ipuli sa sayop nimong pangunahuna. Unsaon man nimo pagkabaton kung sayop ug sakto, di na gyud ka angay mutuo sa pulong sa Ginoo paagi sa pagbasa niini matag adlaw. Munang naatay daily devotion para ta maimbitahan nga mudawat sa klaseng pangutok nga gusto sa Dios alang nga ana angay natong pagadawaton sa atong panghunahuna. So unsaon man nato? Okay, pastor, akong nabantayan ang nagsunod-sunod nako, balayron, utang, kada nako lihok, magsige man kong shorts. Dili short, sige na kong shorts. Kuwang na lang brief. Wa gyud pastor, di gyud mag-abot ang akong budget. Unsa may pulong sa Dios atong tan-awon sa Pilipos 2:5. Pilipos 2:5 nag-ingon, angayan ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Angay nato kunong batunan ng usang klaseng pangunahuna? Ang huna-huna ni Jesucristo. Kabalo ba mo nga si Jesus na ay gitawag nato nga healthy spirituality, na siya ay healthy mentality, ug most especially, he was very healthy physically. So sa pangutok ni Ginoong Hesus, atong makita nga dili lamang siya espirituhanong himsog, apan himsog pod ang iyang panghuna-huna. Dili siya negatibo nga pagkatao, dili tanan nga iyang madungog, kontra dayon siya. Apan ang iyang pong na ay solusyon nga mahatag. Muna ang tao mangita gyud ni Ginoong Hesus kay bisag asa man siya, magdala siya og sulbad sa mga suliran nga gidala-dala. Mo na ingon ng Biblia, kung basahon balik sa Pilipos 2:5, let this mind be in you. Atong mabatunan pod ang klaseng pangunahuna nga naa kang Hesukristo. Nganong naa man sa niana, kay nipili man siya nga ing-aning klaseng pangunahuna ang iyang angay nga hunaon-naon. Ang tumong sayawa igsuono, usbon ang imong pangutok, musupa kas Ginoo ug isulti nimo ang dautan kaysa maayong pinulungan. Musubay ka sa pagpangawat, pagdaot ug paglaglag. Kay mo may tumong sayawa. Pero kung imo nang mabatunan ang klase sa pangunahuna nga gusto sa Ginoo, i-revolutionize niya iyag yung usbon gikan sa pinakaugat ang atong pamaagi sa panghunahuna. Now, atong tan-awon no kay gusto man ta mausab ang atong unahuna gikan sa kalibutanon, unsa may angay natong buhaton, mudawat ta sa pangunahuna ni Kristo paagi sa pagbasa sa pulong sa Dios, pagsabot niini ug hinay-hinay maablihan ng atong pangutok, makakita na tas lamdag. Ug atong sabton igsuono para lang ta kasabot ba, mauni ang usa sa pinakalisod nga trabaho sa balaang espiritu. Wa may makausab og tao. Kung di ka gana magpausap, bisang kinsa pang ing padasay mong atubangan, di ka mausap. Pero kung ang balaang espiritu na ang muliog sa mong kasing-kasing, o giablihan nimong imong kasing-kasing alang sa iyang pagliog, usbon yun na. Bisag unsa ka kasuko sa usa ka tawo, bisag unsa pa ang imong kaligut-gut ning tawhana, bisag grabe ang imong pagpangaway aning tawhana, hikapon galing kas Ginoo, usbon yun na. Mawala ang kaligut-gut, kapiot, kasakit, anang tawhana, o himuon kaniyang
mahigugmaon. Makita nimo nga naagi pag-usab. Grabe ka ni adto mamakak, pero karon makonsensya na kang mamakak. Ni adto ang uban makonsensya kung dili ka pamakak. Karon na anak kas Ginoo, giusab ka sa Dios. No nganong lisod man ni para sa balang espiritu sa akong pangunaw-na no, buway lisod sa Ginoo. Pero sa ako lang tungod man gud kay ang kinaadman ng gyud ni tao, ang iya nagyung pagkatao. Ang kausaban magagikan na gyud sa kasing-kasing paagi sa pag-usab sa unahuna ug ang Ginoo ra gyud na makabuhat ni ana. Mao na nga naatay pag-share, naatay pagsangpit sa pulong sa Ginoo ngadto sa laing tao para makakaplag pud sila sa kahayag sa Dios. Kay kung walay kahayag sa Dios magpabilin sila sa kangit-ngit. Dili gyud na nila makaplagan ang maayong planos Ginoo para kanila. And that is why gidasig ta mo sangyaw padayon aron ang pulong sa Ginoo mapadayag ug muhatag ug hayag lamdag sa atong mga higala minahal sa kinabuhi nga angay makadawat sa gugmas Ginoo. Now, aron usbon ang dautan nga pangunahuna, ang paagi lamang niya na igsuon is bayluan og mas hingpit, mas maayo nga pangunahuna. Pero ang lisod manggod usbon ang unahuna mangyod. Ganahan kong mausab sa pangunahuna, di na ko ganahan nga mapobre, di na ko ganahan palaaway, ganahan ko nga malinaw ng ang akong komunidad pag naa ako. Maayo na ang atinguha. So imo karong hangyoon ang balang espiritu nga muusab sa imong pagbati ug usbon pud nimo unahuna unsaon pag unahuna nga dili ka mahimong palaaway. Ug tanan nga gustong mausab mosulti og so usbon ang dautan karaang pangunahuna sa mas maayo nga pangunahuna. Ato na lang tawgon nga superior mentality ang maayong pangunahuna. Para ang inferior mentality, ang mas ubos nga paghunahuna, ato yung malupigan sa mas hingpit ug maayong panghunahuna. Now, usahay no kapuya na bitaw ta, kapuya ning kapobrehon, kapuya ning sigitang naigunon ng kaaway, kapuya ning mga butanga, bitaw. Pero kay ba pa kaigsoon nga dili na mawala, hangtod ang imong hunahuna ing ana kagihapon. You may be tired of your condition, but if your mind hasn't decided to really change, you will always be experiencing these things. Dili mawala ang ani nga panghunahuna o kahimtang tungod kay pasidunggan manggod ang imong panghunahuna sa kinabuhi. Kay mauman ang imong pagkatao nga gihatagan ka og kagawasan sa Dios sa pagpili sa imong panghunahuna. So the Lord has to change that. And the only way for that to be changed is imong bayluan. Now, kung mubaylo na galing ka igsoon, di na ang problema kay makabaton ka o gitawag natong discomfort. Dili nakakomportable. Inon ka sa Ginoo, kana imong kaaway, gitikasan ka. Ang una-una nimo basle. Pero ang imong nabasahan sa Ginoo, iampo siya. Lisod. Di ko komportableng mo ampo nga imong panalanginan ang taong midaot nako Ginoo. Pero kung gusto gyud ka nga mahitabo ang tinguha nga imong gustong mahitabo, maminaw gyud ka sa sugyot sa pulong sa Dios. Bisan pa nga dili kaganahan kay lahi imong gibati. Mao man na ang gitawag nato nga pag-usab sa Ginoo. Naagyud kay gitawag nga transition time to accept or not to accept, to adapt or not to adapt. But when you accept, kung dawaton gyud nimo ang mas hingpit nga pangunahuna, lupigon gyud na. Pero kung imong pasidunggan ang daotang pangunahuna, mulupig pud na ngadto sa mas hingpit unta nga pangunahuna. Ikaw ra gyud ang mupili. Pero ang kamaayo sa naay Ginoo, naa kay opsyon. Dili pareho ni adto sa wa pa kay Dios, wa kay pulong sa Ginoo, wa kay opsyon. Karon kay baw na ka nga naa kay mapilian, maminaw ba, dili maminaw, makasabot, di makasabot, pero naa na kay opsyon. Dili pareho ni adto kung unsa imong nadawat mao na gid na og dili na ka magpausab anang butanga. Pero tungod kay naa tas Ginoo, usbon ta sa Dios hinay-hinay hangtod atong makaplagan ang hingpit nga kinabuhi. Og tanan mosulti og now, you will not change unless your mind changes. Akong usbon. Dili ka mausab hangtod ang imong utok dili mausab.
Monitor Brad, nag-feedback. So, dili ka mausab hangtod sa dili mo usab ang imong panguna-una. Di ka mutuog tithes. O mutuog kag tithes, pero di ka muhatag. Ing ana ra gyud ka, kay wa man ka usab sa una-una. Nya kay bawo ka sa consequences nganong ing ana siya. So, ang imong kausaban sa pagkatao mo balik sa imong alimpatakan. Your ability to change your life is entirely dependent on how you allow the Lord to change the way you think. Ang imong panghuna-huna, maoy mo decide kung mausab ka o dili ka mausab. For example, sample ni ha, nakadungog na ba mo nga unfair ning kalibutana? Nganong naay mga tao na sa opisina, ga-aircon, naapay refrigerator, makakaon sila anytime. Mga CEO, atong tawag na lang, for the sake of example, musildog 50 kutob 100,000, uban 500,000, uban 1 million ang sweldo. Nya, naglingkod-lingkod lang sa opisina, naapay mainom, bugnaw, samtang ang security guard, nainitan. Lami itong security guard na sila'y silungan. Pero kung initan sila. Muswildog 15 kutob 20. Atong inon, especially kung bangko ang imong gibantayan. Yung sila unfair. Sila nagpa-aircon, swildog 100,000, kini 20,000, security guard, pareho rang oras ang gitrabaho. In fact, mas taas pa ang trabaho sa security guard. Kaya usay, 12 oras sila. Samtang ang mga CEO, mauna ra ng orasa, pero kay ka ang CEO no, wapo na oras sila, bahala nag-unsay meeting, hantod sa na meeting, butong na. Pero sa atong panguna na, unfair ni siya. Kaya ang security guard, init, mas dako silang trabaho, pero mo'y kitaon, wa pag-yusop drink, mupalit pag-yusop, samtang katong naa sa opisina, grabe, naapay, mainom, libre, mga CEO nga tawag. Pero suwayang ka nato igsoon, ibali sila. Ibutang ang security guard ngadto sa opisina sa CEO ug ang CEO ibutang nato security guard. Unsay inyong makita nga mausab ngadto sa opisina sa CEO? Mahurot ang soft drinks. Ang laptop nga gigamit sa CEO ibaligya siguro na dayon kay iyang nakita mahal ning laptop kay Apple. Nya taas pag yun ang specs, mabaligya ni nako. Atong kitahin nga naa siya katungod kay CEO man siya. Di siya maglantaw anang kinsay contact, kinsay kasturya, ang iya lang ay makwarta ni nako ning laptop. Why? Because the mentality is never the same with the CEO. Now, I'm talking of a negative security guard. No, kaya ay mga maayong security guard. Ang mabutang panon, manag-iya nagkaugaling ng security agency. Kaya mahiman. Pero kung mga dautang security guard, makasud na galing ana, lahi ang iyang kwaon, unsay iyang maginansya aning opisina ha. Mahurot ang sud sa refrigerator, mabaligya, mahurot ang mga papel, kupumban, sa diha, nandun sa balay, kay why kupumban ang iyang anak. So, lahi muna una. Pero ang CEO, ibutang nimo security guard sa iyang buhaton. Mag-propose siya nga, mahimo, i-mechanize na to ang atong entrance exit, gamanog sistema nga mas hingpit, o mas malinawon, nga why problema. Kay nga no, dili na tungod sa opisina, tungod na sa ilang utok, panghuna-huna igsuon. So, mubalhin ka mo ng gisulti nato ang squatter nga nagpuig squatter dadon nimo og kanang kondominium, hatagi ko sa katuig squatter na ang kondominium. Kay wa man nausab ang una-huna, ang giusab ra man nimo ang iyang gipuy-an. Ang importanteng mausab ang atong una-huna. Sama ra pud na sa tawo no kanang niadto hold upper. Na ako'y kailang pastor, karaan hold upper, pag-high siya ni adto, ingon siya, musakay ra sa jeep, munaong ra na siya, basta kuha na niya ang tanang sud sa jeep. Pastor ni, karon, imo na yung testimony. Haud-haud po ni siya, kung naay magtanaw din na nga sila'y haud, iyan ang pakita kung kinsay haud. Karon, nakaila Ginoo. Nakaila magid siya Ginoo, nakaila magid siya Ginoo, nausab. Karon, nagwali na sa pulong sa Dios. Ano sabiyang lawas? Naagihapon niyang tato, naagihapon iyang dagway, ang taong wakaybaw sa iyang kausaban, hadlok gihapon niya. Pero kung makastorya na kaniya, wano sa bang panglawas, pero dako ng kausaban sa iyang pangutok. Dili ni siya sama ni adto. Nga naman, naa siya nagpausab sa pulong sa Dios. Subot pa sabot sugsuon,
ang imong alimpatakan, gahom ka na para ka makakaplag sa maayong ugma. Or mahimo pud ng gahom aron magamit sa yawa, aron ka dauton sa yawa. Ikaw ang mupili, igsuon. Ikaw ang muuna-huna. Ganahan ba ka ing ani nga pagbati, uusbong yung ka diha sa Ginoo. So, ang panghunahuna nga milyonaryo munahuna, utok yun na. Ang hunahuna nga kapobrehon, utok yun na. Pero kung imong usbon ang imong pangutok, magtuon, magtuki, mangutana, magpatudlo, mausab yun ka sa dili madugay sa ngalan ni Jesus. Ing na imong tapad, mag-usab na tayo, igsuon. Sabtani igsuon no, ang imong pangunahuna pasidunggan gyud na sa atong natural nga balaod. The way you think will determine how you will live your life. Bisan pag musigi kag sultig laing mga pinulungan, pero imong pangutok maulang gihapon, dili gihapon ka mausab. Because your mind dictates what and who you will become. Now, atong tanawon tungod sa kapobrehon, may atong gigamit nga rason ini kay daghan ni siyang subject that you can talk about. But because of the rising commodity prices, atong tanawon ng kapobrehon. Ngano man, sa pangutok, nganong ang kadaghanang mga tao, naglisod man gihapon. Well, naay upat ka butang nganong di ta makalingkawa sa kapobrehon. Naay upat ka pangunahuna nganong di ta malingkawa sa kapobrehon. Una, atong isulti nga wala gyud ka ni decide nga mawagtang sa kapobrehon. Ni hunahuna ka lamiunta nga naataana sana all. Lamiunta makasuri pud ta sana all. Ganahan ka anang naay rep, naay sakyanan, aircon, etc. Pero wala gyud ka ni decide muabuhat sa mga butang nga angay buhaton para ka makaabot anang dapita. Wishful thinking kung atong gamiton. Uban gali bucket list. Puro listahan. Gidugangan og bakit. Bakit ka naay lista? Gitagaw ang iyang bakit. So naay mga tao ganahang mudato, ganahang mawalas kapobrehon, ganahang mausab ang ilang kahimtam. Puro sila ganahan. Mugisgot sila sa kadagaya, maayong pangitabo, pero walay desisyon nga gibuhat. Walay unsa igsuon? Ang naamanggoy desisyon igsuon, naatay magamit nga pong nga ang taong nag-decide na ay determinasyon. Na ay unsa? Nga muabot sa tumoy-tumoy nga iyang gustong For example, akong gamiton si Sister Rose Ann. Nag-work ni siya sa ato simbahan as general services. Naka-decide siya nga mo saka sa iyang kahimtang. Nibalik siya eskwela. Daigo ng Ginoo, ngano man. Kay kung di siya mo decide, kung unsa siya karon, salamat sa Dios. Sama sa Jesus, mareho lang gihapon. Pero decide siya nga usbon iyang kahimtang, kay taas pa ang iyang panahon, mabuhat ni niya, nibalik siya sa pag-eskwela. Of course, naaginay atong matawag nga panalangin sa Ginoo, ang suporta sa Dios, paagi sa mga tao nga iyang hikapon. Pero naay paagi ang Ginoo. Lahi-lahi no, dili man kinahanglan mo eskwela ka balik. Naara gyud usbon ang Ginoo nimo. Now, but mapasabot, kanang nahitabo na tungod kay wala lang damha, nahitabo. Naanay tinguha, hangtod sa niabot nga desisyon, hangtod ni hikap ang Ginoo sa kinsa man iyang hikapon, para himuon nga mahimong tinuod ang tinguha, kay nakadesider na magyud siya, nga ganahan siyang mausap. So, when a person decides to change, naagyog kay determinasyon nga mausab tungod kay bawo ka nga mauni pa maagi og kasabot pug ka nga naanay consequences, naanay mga hagit nga discomfort sa imong normal nga pagpuyo tungod kay ganahan kang mausab. Unaon usa sa Ginoo imong kinaya pamatasan hangtod sa padung naka sa lahi nga dapit tungod kay dili man ka panalanginan sa Ginoo og material kung imong utok di pa andam. Kaya ta nga kag
panalapian sa Ginoo nga imong utok di paandam, magamit man sa dautan. Ug dili nimo masustenar ang panalangin diha sa Dios. Ikaduha, nganong nagpabilin sa kapobrehon? Kay wala sila'y goal nga mahimo silang tao nga prosperous o nga mahimo silang wealthy. When I use the word goal, wala sila'y step by step process sa ilang utok nga ilang gibuhat, wa sila nagtuon, nagpatuon, nagpatudlo, unsay angay buhaton. Mo nang nagpabilin kay wala man say tumong asa gid siya angay makaabot. Sama sa usa ka driver nisud sa iyang auto. Giingnan asa mo adto, nagtuyok-tuyok, ingon na lamang ang pasahero, asa man ta padong? Kay bawo lagi ko. Kadugayan kay nagbalik-balik naman lamang yun ng utanan na yun. Kabalo bagyog ka, ingon siya nga nalimot na di ay ko. Ing ana ta usahay. Atong una-huna kay bawo ta asa ta padong, pero nagtuyok-tuyok rata kay wa ka nagpatudlo, wa ka ni ablis imong kasing-kasing, wa ka naminaw sa angay nimong paminawon, ang imong garbo maoy naghari. Kay baw ko, ayaw ko sulti, kay baw ko. Amo na, nagtujok-tujok. Ing na imong tapad, murag para maninimo. Mayong buntag. Gitabangan batas Ginoo karon. Amen ha? So atong subayon, nganong wa ka nalingkawas tungod kay una wa ka ni decide, ikaduha wala kay tumong, ikatulo wala kay pagsabot sa tinuod nga pamaagi. Wala kay pagsabot sa tinuod nga pamaagi sa kalambuan. Wala gyud. Kay baw ka nga naay ng lambo pero wa gyud ka nitanaw asa ka karon, unsa imong kahimtang ug asa ka angay mo ngadto sunod. Wala gyud kay alamag sa mga pamaagi. Tungod kay wala kay alamag sa mga pamaagi, dili ka kabot. Wala ba equation ba sa chemistry? Kung sayop ang imong formula, dili ka mula mo abot sa sakto nga formula. Igsuon kaning gitawag natong prosperity sa paamaagis Ginoo, science pud ni siya. But pasabot, mura ni siya physics, kung imo nang buhaton mo ni mahitabo, kung imo nang buhaton mo ni mahitabo. Dili ni siya sulagma sa panahon. Nga oy, Lord, panalangin ko. Bang, dato nakadayon. Di na mahitabo. Usbon no sa ang imong pangunahuna. Ug tanang maghinay-hinay nagyug-usub ug dili matulog sa wali mosulti og kana namata na gyud. Salamat sa Ginoo. So, kulang sila sa atong matawag nga pagsabot sa kausaban. Walay pagpatudlo, walay gibuhat nga pag-ablis kasing-kasing. Gusto lang siyang moabot anang dapita pero wala gyud siya nang utana. Asa padong. Unsay buhaton, unsay usbon. Una nga magpabilin nga ing anak. Ikaupat, kay upat man ni akong gisulti diri nga mga nagpabilin sa kapobrehon tungod sa sayop nga pangunahuna, natay gitawag nga kulang ang panabot sa gitawag nato nga pag-usab or transition. The mentality to transition from old mentality to a new one is not sustaining them. Wala gayud sila. Marabag, komportable na kaya sila sa aning kahimtang. Dili na gyud sila ganahan mag-usab-usab pa. Ni adto og alas 10 matuog na ko. Karon ingon magtuon, magpaminaw, atin ana nga seminar aron ka makasabot. Di ka ganahan kay kapoy kaayo na. Uban sa inyo na abilidad mag-networking. Kasabot yun sa unang networking, pero kapoy kay na. Ang uban na ay abilidad sa pagbuhat og mga produkto. Kaya unta nimo, maayo imong produkto, pero kapoy kay na. Or usahay mo yung ka, nagsugod ka, maayo pagsugod, pero wa ka kasustener kay kapoy kay na. Igsoon, bisan pagtuog manggani, igsoon, kapoy baya. Sige kagtog, di na ka makamata. Kapoy ng ibarog. Pero mas lami imong pamati kung ang imong kakapoy resulta sa paningkamot. Dili ka mura ka o isa tawagan na nato sa pultahan, bisagra.
Mura kag napilit ang imong kilid sa katri. Nyek, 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 nyek. Mustretch og jutay, balik na po. Anong watay ugma? So ang atong utok, wa gyud nangandam sa pag-usab. Moingon, Michael Jordan, alas 4 pa lang sa buntag, nagsige na siya shooting practice. Ang uban, gahagok pa. Mumatag alas 10. Ngayon paglaming kaon sa Jordan, daghan na kayong nahuman. Nya, suda po na mo, matag alas 4, lisod man galing imatag alas 9. Alas 4 pa. Mao. So, sabto na to, nganong di ta mausab kay ang atong utok, wa gud nato giandam sa kausaban. Mura na gud nag usa ka estudyante mo enroll og PMA. Di ba sa PMA, mga sundao man ang resulta nila ni ana, na ako'y classmate sa high school, PMA year, ni early retirement siya, kaya nag-offer man og early retirement sa age of 60, ni-retire na siya. Kung siya, giandam gayud kuno niya iyang hunahuna pagsud sa PMA, nga naay alas 4 pagmata, push-ups, dagan, ehersisyo, disiplina, iyang giandam iyang utok nga muagi gyud siya ani. Nahuman gyud niya. Pero ang katong wa nangandam, ang tanaw nilang murag eskwela ra, wa gyud agi nga tarong. Muna nga ang PMA year mo graduate gan sa naagi disiplina kay di makakalahutay kung wa kay disiplina. Pero ang mga Philippine Maritime, kanang mga syokoy, usahay successful, usahay di. Kay wa may disiplina. Tanaw nila, klase ra ni, trabaho. Wala gyud ingon nga mental preparation and mental adaptation. So, mao ni maghatag kanimo pagpabilin sa sayop nga pangununa. Now, atong tan-awon ang akong gitawag nga, sa in English pa, there are 5 myths or mga sayop nga panghuna-huna or mga pangutok nga binuhat lang sa tao nga dili gayud sakto apan gidawat nga murag kamatuoran sa kadaghanan. Unsa maning mga sayop nga mga pagtuo? Una, nganong magpabilin tas kapobrehon sa mga Kristohanon ha, hilabihan. Sa karaang Kristohanon, sa mga dugay na sa Ginoo. Nganong dili sila mo abot sa kadato kay di sila ganahan makasa sa Dios. Money and abundance is carnal. Ilang tan-aw ang panalapian o daghang bahandi usa kana nga dili makapahimuot sa Ginoo. O kaning mga butanga mulabay ranis kinabuhi, ang importante ang atong kalag diha sa Dios. Sakto kayo. Unsa may ilang bersikulo, unang Timoteo 6:10. Ingon sa Biblia sa unang Timoteo 6:10, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang dautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian na himulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagulanan. So ang ilang rason nganong di sila ganahang mudato, mahimong tao nga daghang bahandi ug unta makatabang sa isig ka tao, di sila ganahan kay ang kana kunong bahandi og panalapian sa yawa kuno na. Ang gamit nga bersikulo, ang tinubdan sa tanang dautan, panalapian. Sayop, basaha pagtarong. Ingon ang Biblia, ang pagkamahigugmaon sa salapi. Ang unsa ang sayop igsoon? Dili ang salapi, ang paghigugma nimo sa salapi, maoy dautan. Ang salapi, wala na siya'y personalidad. Sa ato pang simpleng lingwahe, tools ra ni siya, galamiton ra ni siya, wa na siya'y persona. Muadapt ra ni sa kinaiya kung kinsa man ang migamit niya. Kung ang migamit niya daotang tao, ang panalapian mahimong dautan. Kung ang mugamit dili dautan, din ang panalapian maayo. Pero ang giklaro sa Biblia, ang paghigugma sa salapi, mao'y tinubdan sa tanang dautan. Buot pasabot, mas labaw ang imong paghigugma sa salapi kaysa sa Dios. Mao nga imong tumanon ang dautan kaysa sa sakto tungod sa imong tinguha sa panalapian. Munang dili sila ganahan nga maghisgot og kadato, pagkadato, mudugang og income, pero sa kasing-kasing nila ganahan sila, pero di lang sila ganahan nga mura naghimong sentro sa ilang kinabuhi. Sakto man sad.
Pero ang gihisgotan sa Ginoo igsuon ang paghigugma sa salapi. Dili ang salapi ang tinubdan sa dautan. Kundili ang paghigugma nato sa salapi mooy gikorek diha sa Ginoo. Ang word nga paghigugma diri, di ba, naamanay for Greek word ang gugma, di ba? Una, agape, sunod, pileo, sunod, stergo, ug ikatulo, eros. Ang gigamit nga Grego diri sa Biblia, ang paghigugma, love of money, is the word eros. Ang eros, buot pasabot, is love that is ungodly. This is a kind of love that is ungodly in the eyes of God because this is about loving money more than loving God. Paghigugma nga mas labaw ang imong paghigugma sa sapi kaysa ngadto didto sa Ginoo. Di ba nakadungog naman mo sa mga pulong nga materialistic? Wow. Nakadungog man ta na, no? Musulti ta sa kata, ikaw materialistic kay ka, puro ka ani, puro ka mga butang, puro ka butang. Mas importante man mo mga butang kaysa tao. Tinuod, nagi na. Pero kabaw ba mo nga ang materialism does not mean you are rich. Ang materialism simply means nga mas grabe ang imong pagmahal sa mga butang kaysa sa Dios o kaysa sa tao. Ang butang gamiton unta para sa tao, pero ang nahitabo gigamit na ang tao para sa butang. You're supposed to honor men more than things. Pero what's going on right now, people will kill people just to get the things. Unta, gamiton ang butang para sa tao. Pero gigamit nila ron ang tao para makakuha sa ilang gustong butang. Now, materialism does not mean that you have to be rich. It simply means you have become materialistic, meaning mas gihatagan nimog impluwensya ang material nga butang kaysa relasyon nimo sa Dios. Mas gihatagan nimog importansya. In fact, naay mga Kristohano, no? Musulti gali kag pulo nga, I am rich. Mura silag makonsensya. Karnal kayo, lain na, dato, murag di ta Kristohanon ani. Why? Why is that? Well, because the devil wanted you to think that money is carnal. Well, everything in the world is carnal. But it does not mean nga dili ka gamiton sa Ginoo sa kabtangan para ka mahimong panalangin. Kung wa ka, unsa may imong itabang? Ug tanang naa musulti og Amen. Amen gyud kay ato man ang konfesyon kung manas Ginoo nga atong gisultihan. So una, atong nakita nga ang sayop nga pangunahuna nga ang panalapi o sapi sayawa. Ikaduhang sayop. Kung gusto sa Dios nga ako madato, padatuon ko niya. Kung dili ko madato, mo iyang kabubuton, di ko dato. Kapila na ako nadungog. Kung ang Dios, kung gusto niya akong himuong dato, iya kong padatuon. Kung dili, mao akong dawaton ang akong kahimtang karon. Unsay bersikulo nga ilang gigamit? Psalms 84:11. Psalms 84:11 ingon ang Ginoo mao ang among manlalaban ug mahimayaong hari. Nanalangin siya kanamo uban sa kaluoy ug dungog. Dili niya ihikaw ang butang nga maayo kanila nga nagbuhat sa matarong. But pasabot, imo nang gihatag sa Ginoo ang responsibilidad sa imong paglambo o pagkakabos. Wala na kay katungod, wala na kay ingon paningkamot, di na kaangay magtuon. Kay nga naman, ang Dios may magbuot. Tinuod ang Dios magbuot, pero gihatagan tag-alimpatakan nga atong puhunan aron kita makapalambo sa gihatag nga puhunan sa Dios kanato. Dili nato itugyan sa Ginoo ang atong ugba nga murabagwa tay tulubagon. Na atay tulubagon kita ang manubag sa Ginoo. Pero dili nato ihatag sa Dios ang responsibilidad nganong pobre o dato ang tao. Kita ang mipili ni ana. Ug tanang nakasabot mosulti og na atay gitawag nga participatory role. Na ay participatory role. Mauna ang atong relasyon sa Ginoo nga muhatag kanato og
kausaban ang atong role sa atong paghiusa sa Ginoo. Dili Ginoo tanan. Lord, ugma mumatakos buntag, ganahan kog lami nga pagkaon, Lord. Pag mata nimo, Lord, asa ang pagkaon? Mo nga ginawa man ka nagluto. Murabag ang Ginoo mao'y manubag, dili siya manubag nimo, ikaw ang manubag sa Ginoo. Kung ganahan kang mudato ko, Lord, padatuong gyud ko nimo, dili ikaw ang mo-decide, ana, gihatagan tag kagawasan sa Ginoo. And everyone said, ikatulo, ngano kang pobre? Tithing. Manisulti. Now, tinuod, ang tithing ug offering, pundasyon. Pero dili lang kana ang katibuukan sa paglambo sa usa ka tawo. Ang ikapulog paghatag sa halad, pundasyon, tinuod sakto. Na ay proteksyon sa Ginoo, na ay pagbadlong sa Dios ngadto sa mga dautan, naa ang Ginoo. Pero dili but pasabot wa na kay buhaton. Magtuon ka, maminaw ka, magpatudlo ka, magpamentor ka, usahay angay kang itorment para lang ka makasabot. Maayong buntag, hinaot na kamatana. Tithing maayo, paghatag maayo, pero dili lamang kana na akay marketing, na akay advertising, kung na akay negosyo, na akay patigayon, na akay pag-atiman sa imong tao, na akay daghang rason. Gibasa na ako gabi ang top 20 airlines in the world. Nag-number 1 ang Qatar. Nakuha nila ang best in all categories pag-abot sa business class. Share, food, tanang business class. Ikaduha, nakuha sa Singapore Airlines. Ang tanang first class, the best sila. Ang ikatulo, Emirates. Nakuha nila ang pinakamaayong nga siya o food o presentation pag-abot sa economy area sa eroplano. So ang top 3, tungod sa hingpit ang ilang pagpamabot pasabot, dili lamang tithing o offering. Usa na sa pundasyon, pero maningkamot ka sa imong advertising, sa imong service after delivery, maningkamot ka sa imong relationship, maningkamot ka sa imong produkto, daghang variables, daghang mga butang nga imong angay buhaton. Muna nga naay mga tao no, ang ilang tanang crew, ilag yung i-train, unsaon pag-abi-abi, unsaon pag-greet sa ilang mga guests. Muna nga the best ang ilang crew. Nganong nag-number 1 ang Qatar because their business class employees are lived and trained very differently to accommodate their guests. So daghang variables. Ika-upat, kung naalang ko'y idea o sa ka-business idea o kapital, madato ko. Kung naalang ko'y puhunan o usa ka panguna-una nga maka-negosyo ko, madato gyud ko. Igsuon, sayop gihapon. Dili porke naa kay idea o naa kay puhunan, madato kadayon. Again, daghang variables. Maayo nga naa kay idea, naa kay puhunan, makasugod ka, pero dili na garantiya nga mulambo gyud ka. Kay naa may mga principles nga angay nimong buhaton sa negosyo. Ug naa kay angay nga buhaton unsaon ang negosyo, dili magpabilin nga gamay ug magpabilin na siya nga nagsaka ngadto abot sa iyang tumoy-tumoy nga kalambuan. Kay isahay maguno ang tanaw nato, kung naatay kapital, mulambo na ko. Kapila na ang tao nakahuwam og kapital, pang negosyo, pero wala gyud ni lambo. In fact, nagkautang-utang pa. Nganuman, mentality. Wa na usab ang panghunahuna. Dako magsud, pero wa may mabilin. Mentality. Munang dili gyud ka mahimo nga naa kay income unya mas dako ang expenses. Para asa pa ang negosyo kung mas dako kag expenses kaysa income. Ang income kinahanglan nga control mudako pasigi unya ang imong expenses sinaot magkagamay. Makakaton ka unsaon pagkat og cost aron mudako ang imong profit margin. Subot lamang pasabot nga ang tao nga naay kapital dili na garantiya nga mahimog gyud kang malambuon tungod lang kay na kay kapital.
naa kay tun-an, naa kay sabton, naa kay buhaton aron magmalambuon ang imong negosyo. Ikalima, and I will close with this, the fifth one. Ang atong gitawag nga entitlement mentality. Unsang klaseng mentalidad? Unsa man ang entitlement mentality? Mauni ang pagbati sa usa ka tawo nga ang laing tao maoy naay tulubagon sa iyang paglambo. You are putting responsibility on others so that you will be prosperous. Nganong publiko kay wa man ko kabitabang nako, unsa may labot sa laing tao? Ikaw may mo desider sa imong kahimtang kung gusto gyud ka nga makakaplag sa gustos Ginoo. Sa Chinese no o sa kaning sa African culture, naa sila gitawag mga uncle. Kanang ilang uncle, mo na ilang duulan basta wa sila puhunan, way kapital. Na ako'y nabasahang usa ka sa libro, nag-ingon nga kaning usa ka tawo miduol ni siya sa dato niya nga uncle. Ingon siya nga, "Uncle, you are insensitive to the needs of your relatives, of your family. You know you are really rich, you are wealthy, but you're not doing anything for your relatives." So ingon siya sa kabaga sa iyang naw, ingon siya nga, "Hatagi mig puhunan ug dili na mi mo haras nimo, sige mi manuktok nimo, hatagi na mi kwarta kami nang bahala ug di na gyud mi muduol nimo." Nagkatawa ang iyang angkol nga dato. Ingon siya, "Sige, ako kang hatagan. Hatagan ti ka gamay ra, saktong pamuhunan, pero pag abot sa 3 ka bulan, balik diri sultii ko unsa imong gibuhat sa akong gihatag." Napalambo ba nimo uwa? Ingon sa libro, wa na nagpakita ang nangayog puhunan. Kay ngano? Wa man siya ipakita. Kanang entitlement mentality, but pasabot, gusto nimo ang laing tao mao'y muhatag nimo. Dili na mahimo. Akong gibasa sa dictionary ang meaning anang entitlement, no? A sense of deservingness or being owed a favor. Nga naa kay katungod sa imong pagdawat bisag wa kay gibuhat. Naa kay pangunahuna nga angay silang muhatag diha nimo bisag wa kay gibuhat para nila. Naa kay kinaiya nga utangan kanako. Kung di pa nako wa ka ana. Naa kay ing ana nga kinaiya. And because you have that mentality, you think the world, ang kalibutan, angay mo bayad, mo hatag nimo, kay angayan kang hatagan. But you see, reality is, it's not true, it's not right. In fact, magsakit na lang imugdugan sa kasuko sa mga taong di mo tabang nimo, nga imong unahuna, naa kay katungod nga mudawat sa ilang tabang, pero wag yun sila gibuhat, ikaw ray alaot. Nganong wa ka natangtang sa kapobrehon kay nagdepende man ka sa gobyerno, nagdepende man ka sa ayuda, nagdepende ka sa imong boss, nagdepende ka unta ang imong dependihan Ginoo pamaagi sa iyang tudlo unsay ang imong buhaton para kamulambo. Sa ngalan ni Jesus. Ingna imong tapad hinaot mag-usab na ta. Ang pag-reject o ang pagsupak sa kapobrehon igsuon naa nato. Ang pagsupak sa pagkakabus anaa nato. Wala na sa gobyerno, wala na sa laing tao. Ang Ginoo naghatag og pong aron ta magiyahan, ang yawa naghatag og kalibutan aron ta mautot. So you have to really make a choice. Will you allow your brain to function the way it should? Will you allow the Lord to use your brain to function properly? Naa nato mga igsoon, and I will conclude nga ang atong responsibilidad sa paglambo maoy atong tulubagon sa Ginoo. Kung unsay imong buhaton sa ikinabuhi, maunay atong iuli ngadto sa Dios. So ato nang tulubagon ang tanan nga nakasabot mosulti og igsuon natabangan batas pulong sa Dios. Naa diri igsuon ha, utok. Nganong kang masuko, utok. Ayaw kasuko dayon, kay utok ang atong suliran. Ang tanang mag-usab, masulti o. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo igsoon. Thank you, Lord. We give you praise.
Thank you, Lord. Lord, silyuhi ang mga po nga among nakatunan nga magdalag kausaban kanamo. Ikaw lamang ang Dios nga kayang muusab sa sayop na among panghunahuna. Tabangi kami sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og Amen. Okay, naana po'y namatay nga pastor, atong saad sa Dios, usa ka simbahan, na ay mamatay nga pastor, atong tabangan. Mutabang magalinta o silingan, nga way pagpamuhat sa Ginoo, kani pakaha nga nangalagad sa Dios. Okay? So, Brother Arlan, kahinumdum ka unsay nga atong last nga namatay? Agosto. Victoria Agosto? Dili Agosto Mayo, Agosto. Victoria Agosto, taga usang church? Wa pa na siya sa sinta, pero naana siya senior moment. Muhatag-tag ikadawang halad, pagtabang sa banay nga nabiyaan ni Sister Victoria Agosto. Okay? Sa akong pag-ampo, atong panalanginan ang banay, itabang, hatagan nato siya og hinabang sa iyang banay nga nabilin. Amahan na mong langit nun, gamita ang mga pagtunol karong urasa, pagtabang kang Pastora Victoria nga banay nga naiwan, nabilin. Ikaw Ginong Dios ang mutabang sa among kapasidad o sa kasimbahan, ni kumitar kami nga mutabang sa pastor nga namatay na, nibalik na diha kanimo ug ang iyang banay matunulan namo sa among maabot. Gamitan ning paghatag sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen ug amen. Praise God. Manindog ta igsoon sa gustong muhatag. Hatag tal, binhi kani ingon ng Dios ang muhatag sama sa paghatag sa mga propeta, panalanginan sa propeta nga gasa nga gikan sa Ginoo. Amen. Amen, amen, amen. Okay, manindog ta igsoon sa atong pag-ampo sa mga muhatag og hinabang, hatag lang ta igsoon. Nindog ta. Napatay announcements? Okay, naay real men every Thursday. Praise God. Atong itaas ang atong kamot sa Dios. Amahan, salamat sa mong pong, adi mo balik ka ni mong way kapuslanan, magdala kini kalambuan, ug ikaw ang mupanalangin. Ikaw ni sulti, nga kung among sundon, among tumanon, if we are willing and obedient, we are going to eat the best of the land. Hoy akong pag-ampo Ginoo, tagbua, tagbawa imong mga anak. Ang ilang bagong simana, mabulahan sa ngalan ni Jesus. Ang bagong simana, daghan kaayong panalangin sa ngalan ni Jesus. Panalangin sa pagsulod o pagawas, panalangin sa ilang mga kasturya, mahimo silang panalangin o hilabihan, magdala silang mga kalag nga makapahimuot din na kanimo, kay ang makapahimuot kanimo Ginoo, hatagin mo kaalam, kalipay, ug panabot. Ug misulti pug ka, nga ang kadato sa mga dautan, imong kuwaon ihatag sa mga nakapahimuot dinha kanimo. Panalangini mo mga anak sa among paglangyaw karong mga panahona, panalangini ilang lihok sa ilang kamot. Salamat Ginoo kay gamiton minimo nga mga ebanghelista, mga taong musangyaw sa pulong sa Dios ug magdala og kalag sa imong taliwala ug amo silang imatuto sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og your success starts on every disciple is a disciple. God bless you. Enjoy the week. Ampon ninyo sa pastora sa pagpauli ugma. Safety. Thank you, Lord. Amen. May buntag sa tanan. Can't search when the sleepless nights turn to be alright. Can't let go of the things that hold me back from you all the time. I need you now, cause the things I found can't satisfy. Worldly love, acceptance, affection, and fame couldn't last for a long time. Tell me, where could I run?